Bisan mga bata nakasabot na sa mga panghitabo sa palibot karon sama sa karisgo sa paggawa sa panimay ug ang bayanihong mga buhat sa mga frontliners. Kining mga bata nga nagedad og 6 ug 7 anyos nakahimo na gani og kanta nga ilang gipahinungod ngadto sa mga frontliners. Ni ang report ni Femery Dumabo. Ang kabataan sa naandaan magduwa-duwa gawas sa ilang mga panimay, apan karon nagstay at home tungod sa COVID-19. Ang uban kanila nga hilig sa musika, nigamit sa stay at home aron makakumpos og kanta. Sama na lang ni ining 6 anyos nga si Dreamheart, kinsa siya mismo ang nikumpos og kanta kalabot sa COVID ug ang angay nga buhaton paglikay niini. COVID-19, what did it mean? It is a virus that can kill you in a tea. Stay home, keep safe, play and pray. She can send a message to the other people, especially the kids, what to do during this quarantine period. O kiniusab si Kyla Sasan ang mitagik og kanta pahinungod sa mga frontliners. Thank you for the protection you gave us and then our life. We love you, you keep us long. Ug ang nag-trending nga kanta ni Mary Anthony Ayesha sa iyang version sa Heal Our Land nga miani og 748 ka shares, 78,000 ka views ug dulaan sa 5,000 ka mga reactions. Frontliners, this song is for you. Hear us, O Lord, and hear our end. Forgive our sins and heal our broken life. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabo, Balitang Bisdak.